good morning, good day, good afternoon, good evening, kung saan man kayo sa mundo. Kasi nasa mo karon sa kalibutan. Ayong unsa man adlaw nga Domingo kaninyong tanan, and welcome again sa atong episode. New episode. I think this is episode 10 naman siguro ni. Anyway, welcome to tipak-tipak ng mga istorya, mga kahigalaan ko, and I hope na amo sa maayong panglawas inyo kamo ug inyong pamilya ug mahal sa kinabuhi, inyong mga anak, mga bana, mga ginikanan, mga igsuon, tanan ninyong mga mahal sa kinabuhi, naot na sila sa maayong panglawas. And yes, it's Sunday today. Actually, it's Christ the King, no? So hopefully nakasimba na tang tanan, nakasimba na pud ko. And it's a beautiful Sunday morning once again. So sa laing nasad siguro Sabado pa ron, no? So again, welcome sa atong channel, tipak-tipak ng mga istorya. Katong wala pa nakasubscribe, please subscribe to my channel. Please support my channel. Everyone, bag-ura kay akong channel karon. Ang unsa mi naa sa akong channel? Hisgot lang sa kinabuhi. Past, present, o future. Ana na siya. So this channel is really dedicated to sa mga tao nga gusto makahinumdum sa ilang mga past, or malingaw sad sila kay na may tay mga makalingaw nga mga sinatian sa kinabuhi katong bata pa ta, no? So again, this is tipak-tipak nga mga istorya. Unsa may atong hisgutan karon? Naghisgot ko og kamunggay. Shout out sa mga ginikanan karon nga nagluto og utan Bisaya sa Cebu Manggod, or I think sa Visayas region, no? Ang tawag sa mga sa utan Bisaya. So ang uban laway, lasway, I'm not sure mga inana, laway, laswa, mga inana, no? So shout out sa mga mama og tatay, mga mama ug papa nga nagluto karon og utan Bisaya, ug sa mga katabang na nagluto karon sa kusina. Shout out ninyong tanan. Bisag-bisag sa kami malay, gwapa lang gihapon ta, ha. Ay nana ra na siya. Ako pod dapat magpagwapa gihapon bisan pa man sa mga panghitabo sa akong kinabuhi. Charot. Yes, na magay mga di maayo nga mga mahitabo sa atong kinabuhi, no? So ko, Lord Jesus Christ, ano na lang, iampo ko na lang ning tanan. Unya, pagwapa gihapon kay ano na siya, mura na consolation na tumatag sa itong kaugalingon, magpagwapa gihapon, gawas pa man sa mga problema o mga kasakit sa itong kinabuhi. It's okay. Sulod ng mga adlaw, malipay ra gihapon ta. I'm sure malipay ra gihapon ta. There's something in store for us in the coming days, something greater, something makapalipay nato og ang atong mga sa kinabuhi. Anyway, so akong hisgutan karon ang kamunggay. So daghan kitag mga kamunggay sa atong palibot, no? Mga kasilinganan na ay mga kamunggay. Uban wala po'y kamunggay. Kananong namog kamunggay? Oy, kay ngano? Very nutritious ang kamunggay. Pwede ninyo i-blend, butangan o gatas, gamay, honey. Pwede na ka-smoothie ang kamunggay. Kamunggay smoothie. Kung sa pa may mahimo sa kamunggay, ang uban mo, hindi nilang pandesal. Lami sad na maghimo sa siguro ko pandesal, no? Kamunggay pandesal. Unya, ang uban mo unsad sila og kanang kamunggay chips. No, very creative, very daghan kay idea ang mga Pilipino, no? So yes, sa paman. So kining kamunggay, naagid gamay pa ko naamay mga kamunggay nga punuan sa kamunggay. Ninya. Mo lagi tabangan pud sa silingan. Okay ra man gid kaayo, mangayo ba? Mangayo lang mananghid. Ana na siya nya. Pananom pod mo kamunggay. Oy, kay para kitang tanan maka-access sa kamunggay aron inyong mga anak, mga igsuon, ginikanan na ay kamunggay nga makaon, utan Bisaya nga makaon, kay maayo man sa atong lawas. So mananom ta, ha, di ta magsalig sa punuan sa silingan. Okay, sakpan ra ba madagan?
May tatong maingon, sorry, kanang salamat ha, nanguha ra ba ko diri kamunggay ana. Mananghid ta, unya, magpasalamat po ta, no? And then the most important thing is, mananom ta, kana mo din. Nga naman sa taganahan mananom, naman kay mga yuta. Mayo bang mga tao, di ganahan mananom, ingon sila, di ko na matubo, di ko na mabuhi. Mabuhi man, God. Imo lang yung kuan, kanang alagaan ba, kanang sa tawag ani bubuan, syempre di man pwedeng mananom katanom lang duwat niya kalimtanan nimo kisa may imong kabubuon silingan or ang panganod umuuwan di man god. Bubuan pod nato atong i-check kung naunsa na siya. So bisag unsang mga tanom no, kamunggay man, saging man, ay uban mamupo rag saging sa silingan bisang dila. Oy, dapat mananom gyud ta, mananom gyud ta. Sa laing nasod bitaw, mananom man ang mga tao kay mao man sila mangayo sa silingan, which is good no. Kay naanggod tayo ta. So kung natayo ta, mananom ta. Kay mao bitaw gitayan tag yuta sa Ginoo no, kay aron katamnan. So anyway, balik ta sa kamunggay, sa gamay pa ko, ang akong ginikanan, especially ako mama, mahilig yun siya magluto og utan niya. Di ko ganahan mo kaon. Manapiling dain ko. So, unsa man naasa utan Bisaya ni mama, syempre mga sari-sari, nga amo panggipalit sa iskina. O niya, butangan din niyag tangad. Ana, niya, usay iya din ka ng, sa tawag ani, subakan o isda bitaw nga sinuba, tinapa. So, lami kaayo. Pero sa gamay pa ko, di ko ganahan. Nay, laing sundaan diya ma. Nga naman sa ding mga bata pata di ganahan og utan. So pwede kaunon ang subak pero ang kamunggay ipadaplin. Anyways, ana lang siya pero nagkadako ko, syempre nakamatngon na ta sa importance sa kamunggay o ka-nutrition sa kamunggay. So naanad-anad ako kaon og utan Bisaya. So utan Bisaya now is my go-to soup. Ana siya. So, lami kaayo ang utan Bisaya. Mga kigalaan, mga untag utan Bisaya, every meal kay makaayo sa atong lawas. So, mga bata karon nga naminaw na ako. You have to get used to eating kamunggay. Mag-anad-anad tag kaon og kamunggay kay maayo sa atong lawas. Okay, maminaw sa atong mama og papa nga mukaon og kamunggay. Saglan pag yun ni og guys sa kamuti og sa gani ni kangkong, nya okra, kalbasa, sus kadaghang isagol, sari-sari. So lami kaayo usahay kung kaunon po nato ang utan kamungga, utan Bisaya with fried fish. Sus kalami, panington jud kog kinaon. I-remember ko sa akong mama ug akong tatay, lamian kay sila na panington sila niya. Ako gamay pa ko, tan-aw ko nila murag lami gyud kay ilang feelings sa ilang kaon. Ay, so magkatigwang na dayta no, magka-realize ta nga ay kinahanglan ta mo og nutritious food. Unya ang dili lami sa una mo lami ra day dato. Ay, so sana siya. Anyways, mao na siya akong experience sa bata pa, okay? So, sa pamaylain akong isgutan karon, gahapon nag-check ko sa akong Facebook niya, kana bitaw na mga videos, nadidihang videos sa Facebook, no? Mo apil ka ko ana. Anyway, nato yung vlogger, lalaki siya, Tagalog ba? Unya, iyang gihisgutan ko no dito kay, kung ang lalaki ko no makigbuwag, wala na jud ko no na chance na magkabalikan pa sila. Unya, kung ang babae ko no makigbuwag, na ako no chance magkabalikan. Murag ni disagree ko gamay. It doesn't always follow. So, ay manggod kung kita mga babae makigbuwag sa atong mga uyab, no? Mga boyfriend. Una, final na siya. So, bisag saon pag balik-balik ni laki sa ato, if we had enough, then enough na gid siya. So, it doesn't always follow nga kung ang laki makigbuwag, dili na wala na chance nga kung magbalik ang duha, no? Kung kita mga babae makigbuwag, na apoy chance nga wala na. Muna to siya, final na siya, full stop. Or pwede sad nga magkabalikan. So, again, sa katong vlogger, I will not mention his name.
daghan ra ba siya followers, oy kanindot ana no. Anyway, it doesn't always follow. So kung kami gani masakitan inya kapuyon na kay pabalik-balik na lang ang problema, pabalik-balik na lang ang unsa man sayop kanang kapuyon sad mi. Kung kapuyon na mi mao na nga makahukom na mi nga mag cool off pa or tagaan sag space ang usag-usa, eventually break up na gyud ang padulungan. So ang ako lang kuan din sa mga lalaki, sa mga mag-uyab karon, I think communication lang no, kay usay di ta magkasinabot namang ko ibang mga lalaki nga di ganahan mo storya sa ilang gibati sa babae kung ilang problema no, sa ilang mga girlfriends. So dako kay siyang problema kay ang babae magdahom nga okay rang tanan and then later di day okay. And it's also the other way around, ang mga babae, mga girlfriends nga di sad ganahan mo open up sa ilang boyfriend no, kay maybe because di sila ganahan nga ma-burden sa ilang boyfriend, kay ilang boyfriend agad pag yunahon na ana nya nag-assume na pud ang usa nga okay lang and then sabot hangtod di na makasabot. Oh, wala na dayon. Mapadong na dayon sa cool off. Ano siya. So, again, in a relationship, dapat open ang communication. No? Kung nakay problema, try to open it up sa imong partner. Kaya mabitaw na kay partner, mabitaw na kay girlfriend o boyfriend. That's the whole point, no? So that, kung nakay problema, ma-share mo sa iyaha. Or kung may problema duha, you can settle it down, you can solve it right away before it ends up sa sakit na sitwasyon, which is panagbuwag or breakup. So, recently manggod daghan kaayong mga nagbuwag ng mga couples no, kung naibawan sa akong palibot. So, I'm so sad, but then tay mahimo no, choice manggod gihapon na. So, it's your choice. So, wa man pud makapugong nimo mabuwag sa imong partner, boyfriend or girlfriend kung hindi na ka happy. But then if makaya nga i-solve, then we solve it. Pero again, di gyud nato mapugos ang usag-usa. Ana ra na siya. So after all, life is too short mga kahigalaan ko to be miserable. So if you think that you deserve honesty from your partner, from your boyfriend or girlfriend, yawa siya na honest nimo, bisag saon nimo ingon nga, tell me. Murag kinahanglan ni ingon sa iyaha, pero kung di gani murag sakit ng dughan, dili na kinahanglan ang puso no. We end the relationship before we hurt our partner furthermore. Ana ra na siya. So I think maura ni nga ako i-share kaninyong tanan. So it's November samantaron 20th, November the 20th, Sunday. So again, amping mong tanan, and this is again tipak-tipak ng mga istorya, hinaot, nakakaton mo sa akong little sharing today. Amping mong tanan, bye-bye, and God bless everyone. Thank you for listening.